Karon daghang mga parokyano nga nanimba karon ining unang misa sa adlaw nga Domingo. Of course, ato mga online viewers, mga Bulanon o mga Pilipino, labi na mga Bisaya o mga balilinon usab nga nagmonitor sa atong online mass karon, labi na mga Bulanon ngadto sa Beijing, sa China, sa Muscat, sa Oman, o ingon man mga igsoon natong Pilipino ug Bulanon usab nga naa sa Switzerland. O kita nga ni adinhi karon ining nindot nga kabuntagon unang Biyernes sa panahon sa Kwaresma, ug I think anya usab na misimba karon ang ato ang kita ko ganina Vice Mayor, Vice Mayor Tricia, o katawhan sa Dios. Good morning ninyong tanan. Misulod na kita sa mga balang adlaw sa Kwaresma o sigon sa inyong nakita, nautro na ang setting sa atong simbahan. Ato nang giplasta dinhi ang Birhen, Mater Dolorosa, ang imahen sa itong Ginoong Hesukristo nga nagpasaan sa cross, uni ang atong mga hapin sa simbahan, mga kurtina, ang bisti sa pari, uni ang mga kilid-kilid sa itong mga haligi, kinibutangan na itong mga simbolismo na ay cross diha, korona nga tunok o dagko nga mga lansang, pagpahinumdom nato sa balaang mga adlaw nga diin gipahandom kita sa pagpasakit, kamatayon o pagkabanhaw sa Ginoo. Karon, matag unang Domingo sa Kwaresma, ang mga tema sa mga pagbasa naghisgot sa usa ka mahinungdanong butang nga angay natong matngunan, angay natong bantayan, ug angay usab natong panlimbasugan niining kinabuhian. Unsa may gisgutan sa mga pagbasa karon? Tentasyon. Kabantay mo? Ang unang pagbasa naghisgot sa saysay or asoy giun sa pagtintal ang una natong mga ginikanan, si Adan o si Eva. Ang Ebanghelyo usab, ang mubo nga bahin sa Ebanghelyo, gikuha gikan sa Ebanghelyo ni San Marcos, nag-at-at dito sa hamubo nga pagasulti, si Jesus gitintal ni Satanas, human siya magpabilin o kapatan kaadlaw dito sa kamingawan. Kasagaran nato, makadungog tagpulo nga tintal or tentasyon, maot diretso ang musod sa itong hunahuna. Di ba? Mabutan na mga seminarista, nasa di pa natutagag alawan sa sama itong istorya, adyaw jud in taon patintal doy. Adyaw jud in taon patintal doy. Likay o mga baji doy, kay maninintal rabana. Luuya po sa mga baji. Maninintal ba day ang baji di man maninintal. Pero mao nay kasagarang isulti sa mga tiguwang. Karunay ko makadungog ana na mga jamig alawan sa mga tiguwang datuon sa una. Doy ajaw jo intawag patintal, hugot bakos. Hugta jo kunog bakos. Nya po mi classmates sa unang malituhon, hugot bakos lagi pero abre pug siper. Morang balansiha. Hugot bakos pero abre day pug siper. No. Pwede ita mag-ingon ana, no. Degrading to women, labi na ng mentalidad bitaw nga ang mga babae maninintal, luuya pod. Di man maninintal ang babae. Ang number one nga maninintal, ang hiyawa man. It's the devil. Ang sa mga pagbasa karon, di man maninintal ang babae. Di man si Iba mo maninintal. Si Satanas mo maninintal. Si Satanas ang maninintal. Unya maghunahuna tag tentasyon. Ang musod sa itong hunahuna is sa. But actually, ang tentasyon, di pa na sa. Gikan man na sa pinulungang Latin nga tentare. Tentare. Tentare.
Nagubaron sa English ng pulo nga tentare, nga di ako ang word nga tentasyon sa Espanyol, o nga temptation sa English, it means to test, to try. So temptation is testing. Mabitaw nga sa karaang version sa Our Father, sa may butang, do not put us into the test. Awahin naman ang nanay, do not lead us not into temptation. Ang karaang version ato kay, do not put us into the test. Mga sa Bisaya pa, pagsulay. Mga ang gigamit sa Bisayan nga version sa Ebanghelyo is, ang pagsulay, gisulayan si Jesus. Because temptation is a way of testing us. Duhay igo aning tentasyon. It could either make us strong, or it could either destroy us. It could break us, or it could make us strong. Mauna ang kinaiya og tentasyon. Temptation is an incitement. Naay mga similar nga terms nga naghulagway unsa ning tentasyon sa Binisaya. Kay tentacion is Spanish. Tentacion. Espanyol man na. Sa Bisaya, makadungog tili mo word nga haylo. Makadungog mo word nga haylo, no? Gihaylo man ko, Father. Naapoy laing karaang word, lansis. Mo na sa unang pagbasa ron, gilansisan sabitin. Incitement gihapon. O uban mo yung sulsul. Di ba? Isulsulan man ko, Padre. Kanunay may siyang sulsul na ako nga biyain ang tawhana kaya wala hinungdan. Muna nakaingon, nakauyabin ang kong pensyonado nga galaway na. Kay kanunay mo siya mo ingon, sa tigagwanta ng kalisod, pangitaglain, bijain ay mumbanang way hinungdan. Sulsul. Kana magsigi kag ingon. Madugay ang magkapoison managhuna-huna. Kabantay mo kita sa ato. Kanang naitaw bitaw magsigig hatod ni mong istorya nga maot, bahin na ng tawhana, madugay kay madaka. Madaka. Ingon ana ka powerful ang sulsol. Naapoy gitawag sa Cebuano ni og galgal. Na mga batanon, makadungog pa mo ni ana nga term. Ay sige galgal diha. Galgal is also an incitement. Usa ka pag-push nga ang usa ka tawo makasa. Karon mo balik ta. Unsa may hulagway sa tentasyon diha sa atong kinabuhi. Kabantay mo, sa unang pagbasa, ang yawa, si Satanas hingtintal sa una na itong mga ginikanan, binaagi og lansis. Kaon ari. Kaon mo, kaon. Kaon gyapon no. Kaon ari kay og mo kaon mo ani mahigmata mo sa kamatuoran. Ingon ag yawa. Unya sa tentasyon po sa atong Ginoong Hesukristo, labi na sa Ebanghelyo ni San Mateo, ingon pod ag yawa o gigutom ka, himuang pahan kining mga bato. Kaon pod. Naay paralelism. Si Adan o si Eva, pakanon atong bunga sa prutas nga gidili, the tree of the forbidden fruit, unya sa Ebanghelyo pod, ang Ginoong Hesukristo, gigutom kay gapuasa sa 40 ka adlaw, ingon po yawa, gamang pa ng mga bato, kay Ginoo makaka. Kung sa maday naa sa kaon, food is a symbol of appetite. So ang ato de po mga tentasyon sa kinabuhi, buti pasabot, musud, pinaagi sa atong lawas nun nga kailibgon. Nasabtan ninyo? Bodily or sensual appetite. Senses, sensual. Gitudloan man ta, elementary pa ta nga, kitang mga tao na ay 5 ka senses. Sense of sight, sense of smell, sense of touch, sense of taste, and sense of hearing.
Maudi ay ni usahay gamiton aron musud ang sa ug mauni gamiton sa gitawag og agianan sa tentasyon. Maunay rason ang simbahan, gatudlo nato og mga practices nga makabuntog kisa sa tentasyon. Number 1, puasa. Ang puasa kay paglikay man nagkaon. Kay ang tentasyon musod sa atong gitawag og lawas nun, flesh. Sa istasyon sa cross, dahil nindot nga word atong pag via cruces sa nobinahan, unod nun, kuyawa kaayo, unod nun nga kailibgon. So makaibog dahil ning unod. Magbantay taan ang gitawag og unod. Kaya makaibog na di dahil tambok mo ay makaibog. But unod nun, flesh. Musod na sa atong kinabuhi. Unya, again, mobalik ta, ang tentasyon mo abot sa itong kinabuhi, pinagig, haylo, lansis, iyon agyawa, tuo mamo, kaon. Pagkaon na nila, diha sila nabuwag sa paraiso. Bantayin ninyo ng mga lansis. Bantayan na to ng lansis. Kanang sulsol, kanang incitement, kanang mga tao nga makahugaw sa itong hunahuna, kanang mga tao nga magsigig hatod na itong dautang mga istorya, kanang mga tao nga magsigig ingon na to nga adyo paglisod-lisod ay mong kinabuhi, paghikog. Mga na mga taong bantayan na to kay maunay magdana to tentasyon. Haylo. Nawali naman din ako, usa kahigayon ni Ana, kato nga ligo miog dagat dito sa anda kuyog sa mga maestra sa Eskwela Susita sa Tagbilaran. Katong December man to, apatoy COVID, nagilibre na mo sila tanan, kay luoy po din taon, pila na swildog, public, private nga maestra, si Timil Rebuhan, kung ang pag-isisis og PhilHealth, magbuwan, magkinsinas na naman sila og 2004, kuha ang pagplite, kuha ang paglipstick, kuhaan pagstocking, kuhaan pagparabadlis og kilay, kuhaan pagparaputig buhok, muna masud sa ilang pitaka, usay 120 na laman. Luoy kay na mga maestra na mo sa mo eskwelahan sa Tagbilaran, eskwelahan na mong Father Bompat. Muna mo simhot ka, masaghiran ganin na imong ilang siko, bahong pansit kanton. Kanunay na laman kanton. Kanunay na laman noodles. Mo nang luoy po ito sa among libre dito sa Anda. Anda di Boracay ka ng atubangan sa simbahan. Nya, ako di man ko maligo, umagdagat, kaya di ko kamao mo langoy. Kanang uwaw maka-insecure, hindi ta kamao mo langoy. Lingkod-lingkod ako ato. Nya, pag kumang paniod doon, naligo ng mga maestra, tanan, dahil usa nga maligo. Wapara ba? Cute. Lamig suwang. Hintanaw po ko kadiyot. Kay, wapa man. Char. Dito puno agtalisay. Sandugay na. Galibong ko sa may istorya. Aning maguwang ko. Mga maestra mo kay mga batanon man. Ang 20 kapin. Pang bagong graduate kay matiguang kay manood na mag-public kay di lagi stable. Ako si Wintan, ako hapit, dakog di sa may istorya, hindi mo ko kamao. Mga batanon pamura pa ni Marian o ni Joan ang mga edad. Di, hanggihin mo pawa sa hilas, nadama kita po kong cellphone nga, touchscreen. Sige lang po kung nga nangana, basta mo ko internet, di gumudagan kita tong Facebook kay, basta ungot ko kitag Facebook kay, basta ba lamang, mas magunsa mo ko, ano eh. Di ako siya giinag, ma'am, manong di maka maligo. Si Sarah may nahibilhin. Dito dua-dua, sabliganay, nagbahas, nag-ubang mga maestra. Nag-ingon ko maestra, naanaho pa der. Sabot. Binuwan, tingali. Hawa sa maligo. Sa nadugay, si Jajuhing sugod og istorya. Kay laim bito nagkamurang duha, uway, tingog. Iyan siya, Father, pila na day ka-years sa imo pagka-priest. Kaya ba't binatanon style? 12 years pa mo ko ato, karong kay 17 naman. Yung mga 12 na ma'am. Yan siya. Happy po ka sa imong priesthood, Father. Lamig tingog, kana bito makahilis tingoga, no? Kana makahuna-una bito po kaghatag og allowance, ha.
Ana iyong pugong. Happy gupod kay kanang aho maning dinuyuan. Yang hilo mo kadiyot. Sa kadugayan kay ingon naman si Jaw. Wala jud kay laing plan sa life, Father. Kanara jud pagka-priest all throughout your life mag-priest ra jud ka. Ikulbaan naman ko sa isang pangutana. Mo tayo, ma'am, maligo ta ma'am. Ako hiuna kaligo dito. Wa ko ilisan, wa ko'y brave, wa ko'y short. Kinapasaan ko pag uli. Ikulbaan naman ko sa isang pangutana. Nag-asa ka ni Padong ni pangutanahan. Magbantay ta ni mga haylo. Kaya kini mga haylo, mga lances, maabot sa itong kinabuhi, di ta kabantay primero. Na madugay, mahumo ka. Mao man dagan sa itong kinabuhi. Kabantay mo, kamong mga minjo din hinga tiguang na, mga laki. Kabantay mo sa unang, kanang yung mga nasawa bitaw sa unang na lisod, kaadyo pasugton, kanang mga hard to get, di ba? Kanunayin nagpamisita. Kanunayin nagdag siyakoy sa una. Ihatod na kuhaa. Madugay mahumok. Muna'y mangita, arriba dya rombirnes, ha? Labong pagsugod, ipagukod patag iro o sahay. Ingana ng haylo, makahumok. Mao nga, og naagani magsulsul nato, mag-careful ta. Kay si Adan og si Iba sa unang pagbasa, napukan, nalimbuad ang ilahang dignidad tungod sa sulsul sa bitin. Kaon ari, kay mukaon mo ari, makakita mo sa kamatuuran. Hingkaon man intawon, isa pa pong gipaapil og kaon, ang lalaki, si Adan, silang duha, napukan gikan sa paraiso. So kinsa may mga tao nga sige haylo ninyo, bagbantay mo ana. Ni mag-ibaligya ni mong juta, mare, kaya na hinungdan. Ibaligya na tanan. Nga mutuo po kadazon. Pila ragoy hilig juta, mahurot ra na. Magbantay ta. Abroad, mare, sos tuo maka-ana, tuo maka-agwanta ka na imuhang kinabuhing way hinungdan. At to, ang makakita kag afam. Magbantay ka, ana. Saan ko iti pa-eskwilag, mga anak mo rin hapon, di na mo bawas ni mo, kanino mga anak mo rin hapon, ay mo kulatan ni mo, at saan na pa-eskwila ha, magbantay ka anak, haylo na, lansis na, mong gitagaan so tas Ginoo kay gayunan, nga mamalandong, maghuna-hunaog ka ng gitawag, og prayerful discernment, ampu ijod, ang imong mga major nga hukom, kanang, at saan paglaras-laras, kay pahimong ang lingla sa yawa, ang haylo sa yawa, musod sa atong huna-huna. Okay? Ikaduha o katapusan. Ang tentasyon, primero, ang tentasyon musod sa sensual o bodily appetite o kanang gitawag og incitement, lances o haylo. Ikaduha, mamahimo pod ang matag usa kanato can also be a temptation for other people. Isampol kamo mga dato din he. Naghamang kaso mga dato ani. Kamo mga dato, mga naahan o pagkabutang. Unya sa inyong bahay, naamang gito'y mga katabang, natay mga working students, natay mga helpers, natay mga pagumangkon nga gipapuyo na to aron mahiluna po sila sa inang kinabuhi. Kay bawtang sa ila, nihit kayo sila intawon og sapi, ganihit sila asa ipalit og kaon, ganihit sila asa ipalit og bugas. Don't be a temptation for them. So, kung nakadaghang kwarta, nakadaghang alahas, asaw idunjang anang lamisa. Kanay mo mga sing-sing at dagko kaayo, nga mahal inig prenda, imo mga kwarta nga pila ka bandol, imo ra pong ibutang di sa lamisa, tapos na imong helper nga galisod, nagigpalit og bugas. Natural ako, mukuha so ko. Apiki ko kaaso, nang inahanglan ko, o jadi ay daghan. So mahimo kang source o mahimo kang occasion of sin for other people. Mga taguin na. Kay basig pinaagyan ang pagdunjang ng imong alahas o mga sing-sing nga mahalon, imong helper na kasaha hinoon. Gikuha na tanan hinglayas. O naguba hinon iyang kinabuhi. Imbes kay 10 years isang agwanta nimo nga usay pasulron nagtuyo og suka nga subakag magic saraw. Ha? We can be a source of temptation for others. Muna na hitabo nga nung gi-implement unta ning dress code sa simbahan. Pregon, og maminjo na ta, so ang atong saingan aning paibugan,
Piskay mo mga minjo, ug adto mo magpasiksi sa inyong kwarto. Kay tuwa man dito inyong bana, tuwa man dito inyong asawa. Adto mo pagpasiksi pag adto anang plaza, wala to sa mall. Kay wa man dito inyong bana inyong asawa, kay bumog asa mo nindot magpasiksi. Kanang tungang gabi kanang naa mo sa inyong kwartos magtiazon. Adto mo pagsuot og sinina nga sihag. Kay ug matintal imong bana, di man asa kay bana man nimo. Ug matintal imong asawa, di man asa kay imo man ang asawa. Unya ari ka magpasiksi sa simbahan. Unsa may mahitabo, mahimo kang occasion of sin. No? Yung mga tao nga manimbahay imbes ari atubang sa altar, mawingig naman tong naong kay di matanaw aring siksi. Hasta ang pari gamisa, di nakatunong sa libro kay kasige po hangad-hangad. Pagtanaw, nakalimot mo na, duhanay noy amahna mo, kaduhanan nun magkordero. No? Occasion of sin. And then, pananglitan ka ng pagpakasayon. Ang pagpakasayon, tentasyon na. Kana bang di na ka magpalisod-lisod sa kinabuhi. Kanang di na ka moagwanta o sakripisyo. Kanang ganahan na tag-instant. It could also be a temptation. Kaya na mga tao karon, daghang mga tao karon nga di na manarbaho, di na mang-apply og trabaho, di na ganahan og ordinaryo nga trabaho, di na ganahan og trabaho nga makabuling o makahugaw kay easy money. Mga mag-drug pusher na lamang ko kay instant money. Musud na lamang kong smuggling kay instant money. Mag-unsa man ko nang mamalijag money. Nga dugay pa mga kwarta ana. Mag-unsa man ko nang magbarbecue. Manimaho patang anuos. Bagha patag kugmo. Kay sige patag tuyok-tuyok aning barbecue. Tinaig manok nga 2 pesos ay halin. Ari na lang ko sa sayon. Tentasyon ang pagpakasayon. So sa kinatibukan mga igsuon, ang mga pagbasa karon, first reading o ang Ebanghelyo, nagpahinumdom nato nga ang kinabuhi usa ka pagpakigbisog. Life is a struggle. Pagpakigbisog ning kinabuhi, usa ka giyera, usa ka gubat, o kinahanglan nga di kita magatanga, kinahanglan nga andam kitag tagana sama sa mga sundalo nga kumpleto og sangkap sa hinagiban. Kay daghang mga tentasyon nga moabot sa atong kinabuhi matagkaron og unya. But remember, ang tentasyon dili pa na sa kung modaog ta sa tentasyon, malig-on kita. Apan kung mapildi kita sa tentasyon, mapukan kita. Ang una na itong mga ginikanan, napukan sa tentasyon. Ang atong Ginoong Hesukristo, nagmadaugon sa tentasyon. So ayaw sunda si Adan o si Eva, sundo nato ang Ginoo nga nagmadaugon sa tintal, lingla o lansis sa yawa. Maglig-on kita kanunay aron magmadaugon kita sa atong mga tentasyon. Daigon nato ang Dios. Manindog palihog. Baguhon nato karon ang pagpadayag sa atong pagtuo.